Amazing. Bayad. Bayad time. Salamat kuya. Salamat, sir. Pila wa? 50 pa doon dito? Nagbabalik Okay, si Quinta, kita pag 100, back and forth. Sige. Kita naman po dapat. Video lagi. Ah, sige. Kadali lang kuya. Ang video Ay. So, ang video karon kay masakay lang mi og tartanilya kay wala pa mi naka-experience. So, ginamay maka-experience sa sakay tartanilya kay for 20 I think 26 years wala po ako kasakay. So, mo try na mo karon. Yes, so sakay na gid mi ana. Yes, excited ka dab? Excited ka dab? Busy. Let's go. Nogi boy. Oh my gosh. Sige na. Okay. Hinedad. Ito, unsa? Sirat ani? Ha? Sarad day. Uy, sarad day. Si Kuya. Sa kay Miko. Dili mo sila. Sira. Okay na na, just siguro ka matagak na. Ganita na siguro na. Yes. Sa may tartan nila for Toyok lang. Yes, kana. Ang mga ayat na nagkaira. How much? Gikan diri sa USJR padong sa Duluho daw. 50 pesos pero kami ra man pod duha. Kami ra dito lo di ay. Upat na ni dire si Kuya. For 50 pesos buy for 50 pesos. Pero ang sa ano siya pag zero. Masira din eh. Oh. Yeah. Enjoy na kayo. Ewan ako na guys, yeah. So try lang na mo para kung sa experience yung sa kag motor. Yeah. Oh my God, what a horse! Hey, a horse. So about 2 minutes na. Lingaw. Yeah, karon mga dapat. Ano yung experience mo gab? Uyok. Tinuod na gid nga kabayo dab pag last dab kay Ito na horse. pag last dab kay kuan kudkuran man to. Kang tinuod ang kabayo. Yeah. Na. Mo ora din ay. O ka nang magkuan na day ko ya, o ka nang mamasayro pila day sa katao day plite. Ay cheese day. Dugi rin ko nakuha na day. Pag pinato pag size ay pero dugi naman to. Uy, dapat dito ka tayo for 11. Ito ka dito. Ano day? Ah, okay ra day. Ay lang ko kay. Kawa ka tapat. Uyog gedab. Uyog gedab dab. Nanami sa San Nicolas. San Nicolas. So, gikan diri dito sa may USJR. Agi diri sa San Nicolas. Na. Oh, ha. Gabriel. Kasi mong gibati. Gladys, wala na itong nakuyo. Ya, uy, Gladys, masya ka ni sakay. Sayang. Sakay Tapi ito naman. na oh, ya, duha niya. Ako rin mo plate, 100. Ako rin pag gasto. Kaya nang i-try. Ito na sa kabayo. Yes. Okay, shout out sa mga subscribers. Gusto ka mayroon akong subscribers. Asa yung kalit-kalit ragid ni. Panabisan mo eh. Panabisan mo Oh, eh. panabisan mo panabi. Sige lang magtanaw. Joke. Hi. Hindi piling. Basta kayo tiglot na kabayo. Yeah. Mag-horseback riding. Unsay ilawag ni mga ni kuya? Grass. Ay, grass. Ay, palito na nasa buwan? Or... Ha? Sila. Ah. Ay, mukha din. Kahop din. Ah. Dugay na pagkat
kapit na. Ah, tugkap yan eh. Ay, imo ning kabayo ka or kanang murag abang? Nagamili. Amungan. Ah, Company niya, extra ko ba? Morning na ako. kamayo ka na no? Mag-enjoy pa ka. Oo. Morning yung balay eh. Mura ba? Kaysa magtambay. Bitaw. Pero medyo ko kasakay sugad pagka kuan. Pagagamay wala wa ko sakay siguro gyud. Bayan si mama nakasakay si mama. Ay, das mama. Ah. Di angkat. Tanaw lagi siya ng kabayo. Hold ay biyahe ni mo kuya mga buntag sugod kanto gabi eh. 6 hours, 5 hours na niya. Oh, Ay mo pahuway sa di kabayo Mo dito. kasi lang kabayo tayo dito. Rest day, yun na kay rest day. So basically nag-tour agad mi. Nag-tour kami sa Cebu City. Nag-tripping na lagi. Nag-trekking Kasta sa kwarta pero wala may kwarta. Check sana ko na ba kay kwarta. Ano ka ba? Piso yung kakarang day. Check na ko. May tanaw just kabayo. Napaday ko yung kwarta ni guys. Pinansya mo. So in fairness nindot ang pagsakay kabayo, hangin. Dagang ka mabantayan na motor. Oh, left turn na may left turn. Ning, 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 ning. Diri ra di ay. Mora ni nota diri ko ya or namrag napailain. Napaday sus. Mama na dito niya. Ako nabaw ang dulo ka dito naman sa may kuan. Sa may mambaling ay sana kanang dapit sa SRP na. Dulo Mabuti. pa din na dira. Ini susi dito. Gimana lang siya. Nangun sa kagang. Nay kabayo, dili motor no, dili lang. Dili no. Mga na yung gusto ko, dili mahunong. Yeah. O at least kuya naka kuwanta naka 100 dayon si kuya nagbalik. Yeah. Kung sabak yung buwangan no. Abuhangan na buhangan nila. Mabot sa Yeah. Abo ako ba oh. Talindot tayo eh, hindot kayo. Nangangit kayo. Ay, Kangin pa stressy ko. mga adlaw nimo kuya, pila sa murag makuha nimo. Murag ang mga average mo kada adlaw. 600? In a day? A day? So sa unom ka oras? Uy, magno. May na. Sakay-sakay Punta na lang sa trabaho eh. Ayaw sa Pero 600 ay pero upat ra na mamasakay na kayo upat ra or lima. Adala diri sa. Ito ko yawa. Makuha na itong kuhan. Kabayo sa dalagit. Shout out, mama. Oy, Mama Judith. Ang iyo si nanay nga wala may kabayo. Ano ka ba, nanay? Amot lang saon na kang kuhan sa kanang bana sa iyong igsuon. Bana sa iyong igsuon. Ikon sana ko. Yung angkol ako. Ano tayo nga? Bana sa iyong igsuon. Yeah. Awesome. Dab. Oh, yo. Ay nagkakuan ka na kaya inigkapahul na yun mo imo na po ng kabayo marag igrahe ano po igrahe po ang kanina sa ingikog okay Okay na yung mga kabayo niya. Bago pa rin siya eh. Patulog na rin. Trainingon na niya ako naman. Ubi ka. sa training Ito kayo mo. Magaganda-ganda. ay binuhin na niya kaya ka na marag pinalit or pinalit Ilang kabayo rin kuya? 40? Ang kuha na dili kabayo siguro ka nang marag tugwayan ba no? Tugwayan ba? Namapot natin na siguro mahal yung Pronto sa Dili din sa Cebu gipalit kuya. ang palit na nito. Bayan sila lahat. By Edsa. Okay. Lubuyo sa. Mahal po natin. Hindi na po siya. Bakto na rin. No. Pero wala mo kasway
Ah. On to yun. Ano mag-breed ba? Breed. Wala na, ipalit lang yun sila. Kaya i-train lang. Dab. Ay, sa buhok ka. Sa pagi, ikaw na sa pagi kayo, no? Ay, di. Ha? Ay, nylon na din. Nylon. Anay. Ah, okay. Nylon sa uwa. Pito may makabot na namin sa suba. Pagi-pagi pa ka ha? Oh, suba. Oh, magdiri mo sa kuto ng sunog. Dire na sunog kayo, no? Ah, Wala tara ilang suba. ko ah. Oh, dito. Layo na. Porto na to, layo raman bigas raman. So, Tartanilla kay dugay na daw mga nasugod 1930s Nag-search ka? to 1970s according to my research. Nya kalagayan na modern na daga ng motor pero good thing nakasakay ko og Tartanilla. Tapdenoy. Good thing nakasakay ko og Tartanilla hasta pa ding bata oh. You will not remember but you will see this video. Kuyo. Kapoy na ang kapoy. Na-tired na ang horse. Uloy, uy! Ha? Pwede pala ako mapuli. Ay, di man makaya. Lubuyo, amazing juga yung. Amazing vision mo. More or less pinakabit. Ano sa pangalan to kuya? Ano sa pangalan na to? Gerdan. Gerdan? Gerdan. Ay, Gerdan. Gerdan dahil o. Sagyan mo. Usuway o. Sa pangalan na. Carousel? Tartanillos. Carousel. Tartanilla dahil. Pakita lang si kuya. Kuya Gerdan. Gerdan. Ah, para po maka kwarta po siya. O maayo. Yes, O maayo. ko ano, ay miss magtambay. O kato mga tambay. Sakay sad mo. Unsaan ba sakay sa yung ulo? Kan mo kuya kung kayo. Nalagyan sa Facebook. Lumahapit na may maabot. Abot na gid mi din. Abot mga 15 minutes raw sa katuyok. Oh, 15 minutes eh. Abot na mi. Wow. Thank you sir. Ang ato lang. Oh, dala lang kay nara sa dabas ang motor. Pero dali yo ari ni pero indot kayo. Woohoo! Diyan rin. Solid ra pud ang 100 sa experience oy. Nanagula ka muni-muni dire. Yeah. Say thank you. Thank you, sir. Thank you. Bye tata. Amazing. Bayad. Bayad time. Salamat kuya. Salamat, sir. May na lang. May na lang. Ikaw na Kuan ba? Pero ako nasa grasya pod ba? Grasya na daw. Watcher. Go, go, go. So, going down. Ali. Salamat, sir, ah. Salamat. Ay, nangi. Ala, nangi. Wala, tapuwas yung... Red horse. Red horse. Car wash. Di, change oil. Change oil. Oh my god, kadagan. Oh. Oh. Naugog kayo. Salamat kaya. Salamat. Salamat. Oh, sana ako manamig sakay. Dab. Ginapa ka masakay? Ginapa ka masakay? Daw, kay walay busina. Joke. Wala uday busina. Yan, nindot. Mana sa change oil? Nindot. So, karon manamig sakay. Mga Kita na sa may pagkaon. Mga ano sad me. Bye. See you. Few inches later. Hi, Dad. Hi, Dad. Tired. Tired. Kita na may pagkaonan. So, tapos lubuwa. Kaon namin dito for ng mga pag-college kami, no? College ka. College ba? Si ate. So, pag-college. Mga third year. Pero gaya na. Pag nahog na may suki din eh. Kaila pa man si ate na mo. Wait lang. Oh, sa? Okay. Uy, understood. Eh. Anak ka na.
Pala na. Nice kayang pumalibot ito. It was at this moment that he knew. He fucked up. Salami kayo dahil. Ay, yo. Ay, so po. Ay, yo. Ay, yo. Apil-apil. Nagkakaon. Ay, yo. Ay, yo. Yo. Let it go. Let it go. Ayaw ba? Deep. Ayaw na ba? Deep. And. And. Blow, blow. And. Conscious. Swallow. Na. Nag-eat pa si mama. Nag-eat pa si mama. Oh. Nag-eat pa si mama. Kiss, kiss. Bush. Bush. Ikay ganit. Ikay ganit ba na? Oh, na. Oh, marag correct ko eh. How's your eating? How are you doing? Kailan? Balik na tayo. Marag ko lang nun. Salamat. Salamat. Ala, ang bakla. Manamig eat. Sa screen name nimo, kumapil ka sa YouTube sa akong mga... Screen name? Oo, sa screen name nimo. Ay, ang Loral, bate ng pangalan ng Loral eh. Kuan. Dorothy. Dorothy. Managkaon si Dorothy, mga mother Dorothy. Oo, I no. like si Maggie. Maggie. Or Quartz. Maggie, yeah. So, yung... Lamig ka parang mas labwa. Yummy. Lamig. Mahal na lang. Wag mo ko naalat niya. Kainit. Ikaw lamig ang dos labwa. Lamig kayo. Lamig ang dos labwa. Lamig ang dos labwa. Nga? Ha? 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 Eh? Pwede, Oh. water. So, we're done. This day is done. Manami og sa kayong tartanilya. That's successful. Very successful. Enjoying. So, that's it. See you on our man again, my next vlog. See you, Dorothy. Bye. Bye, bye. Bye, bye. Bye. Bye.